Guiding hands for peace and guidance.
Of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Chin Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Thank you.
Mga minahal, sa liturgical calendar, atong gisaulog karon ang solemnity sa Mahal nga Birhen Maria isip inahan sa Dios. Sa secular calendar, atong gisaulog karon ang bag-ong tuig. Ipadangat nato sa Dios ang ato ang tagsa-tagsa ka mga katuyuan, ilabi na ang panginahanglan sa tanan nga nabiktima og mga kalamidad, tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw natawhan og special anniversaries karong bulana, og ang Media Apostolate of the Archdiocese of Cebu through CCTN. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginumana ka ninyo. Maayaw sa kanimo. Atong andamon karon ang atong kaugalingon sa pagsalmot ni ining balaang panagtigom, pinaagi sa pag-ila sa atong kamapasalamaton sa pasaylo ug kaluoy nga Dios nun. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadoon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan. Magampo kita. O Dios, kanunay magmapuslanon unta alang kanamo ang mga pangaliya ni Maria Birhen o ginahan. Kay imo kaming gihatagan sa kinabuhi ug kaluwasan pinaagi ni Hesu Kristo iyang anak.
nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron ug ang iyang mga anak nga ingnon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon o magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo o hatagan kamo kalinaw. O miingon ang Ginoo. Kung ilang ibungat ang akong ngalan, agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Kita sa Dios o bendisyonan kita, ipadanag unta kanato ang iyang nawong mahibaw-an unta ang iyang dalan dinhi sa yuta o diha sa tanang mga nasod ang imong kalu sa katawhan o Dios, ang tanang kalungsuran magdayeg unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug sa tanang kautlanan sa yuta mahadlukon unta kaniya. Bendisyonan unta
gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Ni anhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan, ug nagpuyo sa ilalom sa balaod. Aron magpagluwas ni adtong na ilalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing, ang espiritu nga nagtuaw, amahan ko, busa dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Busa midali sila pag-adto og hikaplagan nila si Maria og si Jose og nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Og ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdom si Maria niining tanan ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Ug namauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit ug mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita sumala gayod sa gisugilon sa anghel. Sa pagkaikawalo kadlaw nga maunay ihimo sa seremonya sa pagtuli sa bata, gihinganlan siyag Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Happy New Year. Happy New Year. Gitumbok sa balaang kasulatan ining atong panagtigom karon nga kitang tanan gipanalanginan sa maluluyong Dios sa hamili nga paagi diha sa pagkatao sa bugtong anak sa Dios. Matud pa, in view of the merits of the life, passion, death, and resurrection of the Savior of the world, the great Mother of God
Mary, most holy, became a role model of redeemed humanity. Palihog lugarin ninyo sa pagbasa o pagpamalandong ang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma, Kapitulo 8, versikulo 28 hangtod sa 30. Mga minahal, kun buot kuno kita nga makat-on, unsaon pagkinabuhi isip tinubos nga katawhan as redeemed people, ang atong buhaton mao kini, atong sudungon ug atong awaton ang panag-ingnan sa mahal nga Birhen. Nganong nakaingon ta ni ana, ang mahal nga Birhen sama ka nato, naay kagawasan, naa siya'y free will. Mahimo kayo niyang gamiton ang maong free will sa pagbuhat bisag unsay iyang gusto. Way magpugong, way magdiktar kaniya. Apan unsay gihimo niya? Mipili siya. Take note of the word I'm using. Mipili. She chose nga dili magpakasala. Bisan pag mahimo siyang makasala. Pero gipili niya nga dili magpakasala. O gipili usab niya nga magmakanunayon sa Dios nung pagbuot. She chose to remain steadfast in obedience to the will of God. Maukanay kinabuhi isip redeemed individuals, isip redeemed people. Pwedeng makasala, apan dili magpakasala. Pwedeng magpatuyang sa pagsupak sa kalubutong Diyos nun, apan mupili ta nga dili musupak ni ini. That's what it means to be redeemed by God. Mauna makigsuunan nga tataw kayo sa kinabuhi sa mahal nga Birhen nga masaligon siyang mituo sa kinaadman sa labawng makagagahong, bisan paman kung kini tulukibon kayo. Hugot siyang milaom sa mga saad sa labawng makagagahom, taliwala sa mga gumunhap ni ining kinabuhia. Gamay pagod ang manunubos, gigukod na, gipangita na. Kinahanglang mukagyo sila, gabiing dako niya ang ilapad yung giadtuan, ang dapit nga nahimong lugar diin ang iyang ilang mga kaliwatan kaniadto gilutos usab o giulipon. Lisod ang iyang nagian apan milaom siya uban sa hugot nga pagtuo nga kini kabahin sa laraw ug tumong sa Dios ug labaw sa tanan. Nagpabilin siyang mahigugmaon sa Dios nung pagbuot bisan paman kun kini supak sa iyang kaugalingong laraw. Simple ra kayo ang laraw sa mahal nga Birhen. To have a simple, happy family with Joseph. Inana lang, mubo kayo ang iyang pangandoy. Apan naguba ning tanan. Natunas ang maong gigambalay niya nga plano with her beloved fiancé, mayingon tangpo nga si Joseph. Nga naman, kay mi-intervene ang Ginoo. God entered human history and destroyed the plans of Mary. Og nagpasulabi ang plano sa Dios, ang plano sa kaluwasan. Apan wa na igsapayan sa mahal nga Birhen. Kay iyang giisip ang iyang kaugalingon nga ulipon sa Dios. Mao ka na nga dako ang piyesta nga atong gisaulog nining atong panagtigong karon. Kay pinaagi sa pagtutok nato sa mahal nga Birhen, kita magiyahan isip katawhan unsaon pagkinabuhi niining bag-ong tuig. Makaigsuunan, kinahanglan yun ay nga ato ang ibutang sa itong kasing-kasing ang kamatuoran nga nakabot kini sa mahal nga Birhen dili tungod sa iyang kaugalingong paningkamot lamang, kundi tungod sa iyang pakig-alayon sa grasya sa Dios o tungod sa iyang mapamalandungon nga kasing-kasing. Reflective heart. Matud pa sa kasulatan, naagay di niya masabtan,
naagani mga buta nga murag lisod kaayo tugkaron, imbis magyaw-yaw siya, imbis mo reklamo, unsa himuon dayon niya, magpakahilom ang mahal nga birhen og iyang tipigan kining tanan sulod sa iyang kasing-kasing. Maunang wa gyud siya malingla sa mga bakak sa yawa. Hinumdum lang kong sugilanon makaigsunan, duha ka man naghigala nga naghisgot sa ilang New Year's resolution sa milabay nga 2021. Ang usa niingon dayon, ako maayo kayo akong New Year's resolution niadtong 2021, tuman gyud. Akong gilikayan ang mga bisyo. Ako yung natalikdan ang ako mga bisyo. Unya, ako nagyong gitudluan akong kaugalingon nga mas mahimong relihiyoso. Nya, ang usang amigo ng utana, sigurado ka nga natuman yung tanan. Siya tuman yun ay. Oh, except ay sa usan, ay usang agamay rago kayo. Wala ko matuman, pero kuan kayo, kanang pwede ra siyang madismiss. Kay gamay ra kayo. Unsa man kana, wagin ako makuan bayo, eh, wagin ako matalikde ang ako ang pagkabakakon. Tinuod ka ito yung gisulti, no? Katong first to, nga bakakon, manggihapon siya. Makaigsuunan, sa atong kinabuhi karon, daghan ka nato ang nagpuyo diha sa bakak. Ilabi na in terms of false security. Daghan na nagdahom nga ang kalipay sa kinabuhi anaa sa connections, ilabi na diha sa social media, how influential you are. Una unsay resulta, uy, pagkawa sa internet, hugpa dayon ang gitawag og mental health problems. Niadtong mga tao kansang self-worth nagagad sa ilang interaction sa social media. Yang saon naman yung dugay-dugay pa mong gini maulian ang stability sa ato ang connectivity. Mga yabag na tangtanan. Pero ang mga tao nga matuhoon sa Dios naningkamot sa pag-survive. Mutuo man ta ang mental health problem, mental health issue, pero alang sa mga nagtuo sa Ginoo, ang tawag na to ana dili mental health kundi dili pagsulay nga angay pagasagubangon inubanan sa grasya sa Dios. Unsaon naman lang kun ang ato ang kalipay nining season karon, magdepende sa panagtigom, magdepende sa mga paghudyaka nga lisod bang kayo ang kahimtang sa kadaghanan, mag-uulta muna maingon itang Happy New Year. Watay kalipay. O, pareha din eh. Gato ang atop sa ato ang oratory. May ngunta nga. Adi sa tamisa. Ay, nga daw itong iguba na yung kinoob. Blima na niya. Pero dili man tayo ni ana. Isip katauhan nga matuon nga nagbarog sa kamaturan, dili ta ingon ni ana. Sama ta sa mahal nga birhin. Nga imbis magreklamo, magyaw-yaw, ato asang pamalandungan. Ginoo, what are you trying to tell us? Nganong imo maning gitugutan? Kunya ko inana nga to ang pamaagi sa hinahinay, tagaan ta sa Ginoo sa tubag. Usually in hindsight, pero sige na lang, makasabot ra ta sa kaulahian. Makaigsuunan, sa atong pagpadayon in itong kasaulugan karon atong sunon ang panag-ingnan sa mahal nga birhen nga mugahin gayog panahon sa kahilom, sa maampuon nga kahilom. Ilabi na kita, modern people, we are surrounded with so much noise. Mauna kinahanglang makakatunta sa mahal nga Birhen Maria nga kamaong muhilom. Let us stop, look and listen once in a while. Haron, atong masuta kung tulid pa ba ang dagan sa ato ang kinabuhi, ilabi na nining bagong tuig 2022. Atong ibungat karon ang ato ang pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesus Kristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod.
gianak dilibinuhat usad kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron pagukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Ang pagkainahan sa Dios ni Santa Maria noy labing dakong ngalan nga gihatag kaniya. Diha sa iyang pagpaubos ug pagkamakanunayon, siya mipahimugso sa iyang anak, ang walay katapusang anak sa Dios ug ang pulong nga nahimong tawo. Sang pito nato siya sa atong pag-adto sa Amahan diha sa pag-ampo ug moingon kita, Ginoo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Alang sa simbahan nga nagaaninag diha ni Maria, nga sa kanunay madala niya si Kristo nganhi sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Alang sa tanang katawhan sa kanasuran, nga ubos sa pangama ni Maria, makaila sila sa kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Alang ni adtong lag-antos sa nagkalainlaing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan og kahupayan diha ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton og ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay og nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalauman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumut, obispo, nga mabayaw na sa kalungdanan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Alang sa mga nangamatay, nga ang Dios maghatag kanila sa kalinaw ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Amahan sa among Ginoong Hesukristo, pamatia ang mga pag-ampo sa imong katawhan nga nagkatigom aron pagpasidungog sa labing santos nga inahan sa imong anak, among manunubos nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Thank you.
Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Dios nga maluluyon, ikaw ang hinungdan ug kahingpitan sa tanang kaayuhan. Itugot nga mahingpit unta ang among kalipay nga nagsugod sa sinugdan sa imong kaayo. Samtang nagsaulog kami nga malipayon sa pangilin sa santa nga inahan sa Dios, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magdayeg kami, magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa solemnidad sa pagkainahan sa Dios sa bulahang Birhen Maria. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkaulay mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pagtuaw. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikanini. Kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga salam mapasaylo. Buhata kini, aron paghandum kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na hanay, si Kristo na hanay, si Kristo mo balikman. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo maghayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, sa mga martir, ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Hingpito nato karon ang ato mga pag-ampo ug mga pagdaig pinagi sa pagsangpit sa Dios amahan namo. Thank you.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita at antimaan sa atong panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan natong gidapit niya nga moambit ni ining iyang balaang bangkete. Ginoo, diri ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Buhat sa Espirituhanong Pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umarika sa akong kasing-kasing, bisan sa Espiritu man lamang. Gaksun ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsali, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Oh,
magampo kita. O Ginoo, malipayon kaming nangalawat sa imong lawas ug dugo. Itugot nga maluwas unta kaming nagadaig sa bulahang Birhen Maria, ang inahan sa imong anak ug sa simbahan. Kiniya mong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Atong pasidunggan ang mahal nga Birhen ug usa ka alawiton. Mga minahal, ang unang gipahibalo sa pagkatao sa ikaduhang persona sa Santissima Trinidad mao ang mga magbalantay sa karnero. Sayod ba yata nga according to biblical scholarship ang mga magbalantay sa karnero sa panahon sa atong Ginoo walay social status. Ug tungod ni ana, just perhaps, tungod ni ana, wala sila mahi-appeal sa hustle and bustle of mainstream society. Ug tungod ni ana, daghan silag panahon sa kahilom. Maukad tong nakalugar, nakahigayon ang Ginoo sa pagpahibalo kanila sa talagsaong balita. Napoy mahitabo sa tong kinabuhi mga kaigsoonan nga at first glance murag dimalas. Apan dili ta angayng mahugno kay kani pwede gihapong gamiton sa Ginoo aron pagpatumaw sa iyang kabubuton alang kanato. Ang Ginoo man naka ninyo. Palihog idoko ang inyong ulo ug pangayoa ang panalangin Diyos nun. Ang Diyos nga pinagi sa paganak ni Santa Maria nga Birhen, nahigugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaninyo sa iyang panalangin. Sa kanunay ug sa tanang dapit, malabanan unta kamo sa Birhen, kay pinagi kaniya nahimo kamong tako sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. Ug kamo nga karon nagkatigom nga madasigon aron pagsaulog sa dakong piyesta ni Maria, magdala unta og mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganti nga langit noon. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Happy New Year to one and all. Of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julico and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family.